Striktong ginapatuman sa Matanao Municipal Police Station ang no vaccine card, no entry sa ilang opisina. Sumala ni Police Sergeant Ronilyn Gomez. Pangitaan nila og vaccination card ang bisan kinsang tao og bisita nga mosulod sa ilang opisina, hilabi na ang mukuha og police clearance. Kinisubay sa kamanduan sa Pro 11 aron masiguro ang panglawas sa mga pulis nga nagapatuman sa seguridad o proteksyon sa mga tao. Subay sa pagawas nga mandato sa atuang regional headquarters nga no vaccination card, no entry. So wala jud mi nagapasulod diri sa amoang opisina. Ginapangitaan yun namo sila og vaccination card. Apan, gipasabot ni ini nga ang mga wala pa nagpabakuna makaduol gihapon sa ilang opisina pero dunay designated area alang kanila. Katong mga wala pag vaccination card, gina-entertain gyapon na mo silang tanan. Pero aduna lang tay designated area kung asa na mo sila gina-entertain. Usa sa mga naabta nako sa opisina mao si Mark Lester Relatores, residente sa Barangay Kabligan, Matanao, Davao del Sur nga nagkuha og police clearance human madawat isip accountant sa usa ka kumpanya sa syudad sa Davao, miuyon sa gihimong lakang sa mga pulis. Napo po siya tapang kay mas ma-prevent ang pag-spread sa COVID kung no vaccination card, no entry kay mas less na matakot ang COVID pag na vaccinated na ang tao. Tambag ni Mark Lester sa mga sama niyang nag-apply og trabaho nga magpabakuna na. Mas okay kung magpabakuna na sila para mas dali ra nila madlang mga transaksyon. Mga lumulupyo ning lungsod sa Matanao nga kung kamo wala pa na vaksinan, magpa-vaccine na gyud ta kay kinahanglan na gyud og order na gyud gikan sa taas nga kung wala mo'y vaccination card dili gyud mo pwede mo sulod diri sa amuang opisina. Kinamduman nga gisugda na usab sa kapulisan nga pangutan-on ang mga motorista nga moagi sa mga random checkpoints kung naa ba kini vaccination cards, apan giklaro usab nila nga dili nila pugnan ang pagbiyahe sa mga wala pa nabakunahan. Ronnie Junotero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.